So sa ka. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mo kining sa kalalaki nga taga Cebu City. Ang atong matatampo nagdasangan nga Romy. Recorded by Radio Mo TV. Pila naman day mo katuig ni Vera ba isa? Pero ato dun, o man yung mo mapakasal oy. O pag ka mapakasal niya. Doon na sa gabukin yung anak. Bitaw. Bitaw. Pero murag wala ko'y planong pagkaslan siya Nga naman? Mura man kong napulaan. Ha? Uy! Lahi na makaya siya sa una. Di na makibaw ko Di na kibaw mo atiman sa iyang kaugalingon. Nagpabaya na lang. Oh, by Rumi. Yan sa tagay na tabi. Karo sa balo. Magbarta. Yatis na. Lagi. O niya, libre ni mo? Oh, siyempre. Patabay! Tagay pa! Sige. Lamian. Tagay pa ta. Ganang chicks dito eh. Hi, boys! Oh, Can I join? kini. Chicks na chicks. Bay, Hmm. muni akong gusto. Oh, Gwapa kaayo niya. Chicks kaayo. ayay ka. Nindotag na ang bayo. Hamis-hamis kayo. Tanawa. Oh, murag na tripan gyud kay ni Bayda. Kay lahi kay tinanawan nimo. Oh. Hi, miss. Sa'yo nga ni mo. Grace! Grasya. Ikaw? Romy, pwede ko mangayos mo number? Dong, unsa naman yung taon ng orasa? Uy, ganun karon pa man ka na uli. Ay, ganun pagbuot na. Gusto may gusto niyo mamuli ko sa'yo? Ha? Gusto kayo mamuli ko sa'yo? Kapoy, gatubang niyo ha? Romy, Pasag di ko. O kayo pagpanghilabot sa ko kinabuhi. Romy. Asa mo ni mo gusto nga magkita ta? Ikaw, gusto ta ko sa kuan sa hilom nga dapit aron way makadisturbo na to. Murag, mas ganahan ko ana nga idea dat. So, magkita ta karong gabi eh. See you later. Bye. Bye. Yes! Lamiyag smile ah. Ngano ka oy. Magkita mi ni Grace on niya bay. Lamian ni mo uy. Tagtawa ako. Ako'y bahala nito. Dong, karon palagi ka na uli. Nanasad. So may gusto ni mo? Ha? Ngawa man ko magpasagan ninyo, di ba? Bituman ko sa obligasyon. Romy, Paumahi mo ba? Ayaw pagpanghilabot sa kong kinabuhi. Kay kung buot gani huna-hunaon, nagsaligra ka sa kong sweldo. Di ba? kasakit na di magsinultihan. O nga naman. Di ba tinuod? Mga ayaw pagpanghilabot. Ayaw kong hilabti sa kong kinabuhi. Mga atiman ang atong mga anak, kung dili ka gusto nga biyaan ta ka. Romy. Recorded by Radio Mo TV. Ha? Romy, ayaw nagbuhata. Huh? Maluoy ka na mo. Maluoy ka sa mga bata. O pues, ayaw kong hilabti kung dili ka gusto nga mo na mahitabo. Romy. Babe, thank you so much! Thank you! Happy ka? Yes, of course! Happy kay ko sa shoes and bags nga mo gipalit for me. Tanan akong buhaton para malipay ka lang, babe. Oh, thank you! I love you! I love you too.
pan niyo may no, na makabawi sa kang Vera ba? I-take out sa na siya. Di kay permi na lang na sa Grace. Mo'y tanaw ni mo? Uy, amawi na lang sa nanimo niya ba sa pag-atiman nimo ug sa inyong mga anak. Bay. Gusto tuod. Suwayan akong invite og pangaon si Vera sa gawas. Aron makabawi sa kunya. Oh, Romy? Sa'yo lagi kang nauli karon dong. Nagsige pa pagkagpanamin si mga galingon? Ha? Kuan. Pasensya na kay kas akong hitsura dong ha. Saong nagikan mong gugunang labas atong mga bulingon. Unya, nagmapsag ko din pagkahuman. Kawa naman taon kasagana eh. Romy, Imbis imbitaron taon takag pangaon sa gawas. Pero ay na lang. Nasabang akong hunaw na. Ay. Mauwaw sa tagdani mo eh. Romy. Buwagin na lang siya. Oh, Mas maayo kung kita mo ay magtipon. Ug biyayin ng imong kapuyo. pero naa may mga anak. Pero dili pa mo kasado. Pero Grace, Pagpili na lang, Romy. Ako o kanang kaipon nimo. Dong, maluoy ka. Ayaw ning buhatan na mo. Ayaw ning buhatan sa mga bata, Dong. kung wa ka palang unta magpabaya sa imong kaugalingon, dili unta ni mahitabo Vera. Pero gipulaan ako. Gipulaan na kay kusang panagway. Mga pasensya na ka. Sugod ka ron. Sustento na lang sa mga bata mo yako. Romy. Romy, nalipay ko sa mga desisyon. Love kita ko nimo. Uy, sama Grace. What happened? Karon ba magkukita niyo ni Soro opisina nga perti man kung utag polo. Lagi ba eh? Di man makibaw si Grace sa mga lihok ko nun sa bayo eh. Uy, layo na isang Vera di ay. Magkita gid ang diferensya ba eh. Sa una, sa poder pa kang Vera. Wow, hapsay kay ka oy. Pero karon, oy, unsa naman eh? Murag wa naman mamaoy imong mga purma karon ha, dinhi sa opisina. Bye. Grace? Uy. Kakatag ko din sa among gipuyan. Nagbasad man lang na iyong mga sinina. Napay bra eh. Patakalag-butang. Naabot sa lamisas kalanan. Asa man eh. Naananin ka? Asa man ka? Nagilis lagi ka? Malakaw ko, babe. Makikita ko sa mga friends. Mga ako kwarta, ha? Unsa? Grabe man kagastador si Grace ba bahin sa iyong mga luho. Uy, ay, Kamay na lang ganay kayo kung savings sa bangko. Kay hapit kada semana, mag-shopping man. nako. Kakuyaw gid ana ba eh. Kuyaw mahubsan ka na ba eh. Anak gid bay. Onsa? Nasad? Sige man kagawi kwarta. Asa ba yun ang kwarta ni mo? Narabaho man ka? Gihatag ni mo si mga anak, no? Grace, nahibaw ka nga dugay na nilang giputol ang ilang koneksyon ako. Wala sila mo dawat sa suporta gikan ako, agbayra. Ug akong sweldo, halos na ng porsyento na ani mo. Kagamay ra ng mga gipangayo na ako ni mo? Oh, kung mauna, nga dili naman di ka makasuporta na ako. Mas maayo pang magbuwag ta. Grace, Magbuwag ta, oy, Romy. Tungod kay dili ko mo agwanta ning papuyo, ah.
Mubalik ka nilang Vera? O bay. Bugo kay gusto ng bugo. Dako kay nga akong pagmahay bay nga. Gibiyaan ko sila og nagpadako sa babae nga maoray miguba na ako karon. Gihurot ang akong savings. Niya, nag-agwanta pa kong 2 ka tuig sa among pagpuyo. Tungod kay wa say nahibawaan sa mga lihok kong sa bahay. Paita. Niya pangutana na bay. Naapa ba kay balikan? Ata? Ni ako kay gusto ko mangayog pa sa ilo ninyo. Di maman nimo. Nak, Christian. Oh, Romy? Rivera. Kagwapa na niya. Lahi na siya sa una. Naapa ko nila. Ngano ni Aka? Vera. Ni ako tungod kay gusto ko mangayog pa sa ilo nimo. Inyos mga bata. Dako kay sa'yo. Nagibiyaan ka mo. Kung nagmahay ko sa kung nabuhat ninyo, day. Romy? Wala ko nakita ang grabe ni mo nga pag-atiman ako sa mga bata. Hinungdan nga napasagdan na ni mo ang imong kaugalingon. Imbis, muhatag ko ni mo sa imong mga personal ng panginahanglan. Gitamay talahin ka. Gusto ka? Wa ko'y laing natawat o nadunggan gika ni mo. Kung dili pulos mga reklamo bahin sa kong postura. Pero wa di mo makita nga luyo, ana. Mao ang grabe na kong pag-atiman ninyo. Pero wa na makinunta kong reklamo ato ba? Tungod kay pamilya tabo. Og nalipay ko nga silbihan mo. Malipay ko nga unahon mo ug bahala na lang ko. Pero mas gipili paghihapon di mo bubiya na ako. Dahil ko sa ko kailan ko sa iyo kay Vera. Mauli ako. Magayon ko pa sa ilo ni mo. Mahimong mapasaylo ni ka, Romy. Pero dili na mahita mo makigbalik pa ko ni mo. Wa ka sa panahon nga kinahanglan kaayo binimo. Og naayo sa kataho nga nisaho sa tanang obligasyon. Nga unta, ikaw may dihimo. Pero uhay na. Gimahal na nako siya. O kaslo na may sunod buwan. Pasensya na, Romy. Pero imposible nang mabalit pa ang sauna. Kay Vera. Recorded by Radio Mo TV. Mao kita mga hikalang kaagin ni Romy nga taga Cebu City uban sa awit ngayang kipangayo. Awit nga nagulahan ng hihinayang. Ay pila na gani ang imong edad? Si Mama Puro may nanong ko ni mo anak. Nga makamahibaw sa kong edad. Nahibaw ko nga 30 na ka. Ang buot akong ipasabot ba nga kanus pa man ka magminyo nga nagtataas naman ang edad nimo. Mama, paabot lang gud ma. Dili bitaw na lumba ang ninyo. Ay gusto na magud-unta ko makakita sa akong apo. Halak wala ka ma. Hatagan na lagi ka, apo. Unsaon ka nimo paghatag og apo dako no? Kawa man lagi kay laing gi atuba ang gani ano ra masiging inom kauban ng imong mga barkada. Gusto mo si mama ni mo kay? Kinanglan na tuod kang magminyo, kay taas-taas sa mong edad. Uy, problema na mo kay manghod man minimo. Sus, ayun pagis ko na edad Tagay mo be. Aron nga, malingaw ta. Kan, bay Brad. Tagay ta. Tara ko na pin sa way. Yo, wa ka magsuway og uya bay. Kasuway sa boy. Tingali, mga 18 nga akong edad. Oo. Nga, hay man rin mo uyab, ha? Largag Manila Nya, Uy. naminyog taga dito. Uy, Nga umanad do, wala ka makauyab. Kuha na gyud. Nawag na gana. Uy, ko lang uyab sa punta taga din sa ato bay.
Kailangan kong magpatugat-tugat din sa ato bay. Kay wa yoy makaon din Wa. Pulos maparente. Ayun, sabi Mausad, mausad. Sige na, hindi ta maghisgot og babae, malipay ako kung ikauban ta mo. Tagay to. Lala, sige, tagay. Nais kong magpakalasing, wala ka na nakating. Buntag naman di. Maayo kay di bata na ka. Nga naman ma. Paliti ko dito ahos og sibuyas Bombay sa ilang dilyabe. Kay na ako'y lutuon. Nopdan nagagamas ma. Ay, wag mo makabantay nga nahurot na ding atong lamas. Ay, sige labi, palitin ako. Aron makaluto ko og sudan para sa akong pamahaw. Ayo nang dilya. Kapalit ako ng Ang siya to, amigo? daga mo ning mitubag na ako. Lo, kagwapa niya. Uy, amigo. Oh, Nagsige mo ko katutok na ko. Ang siyang paliton. kan gining ahos og Bombay miga. Daga sila ng dilya. Ubay. Gwapa na ba kayo? Guwapa, niya imong naila-ila. Ha? Gwapa ba yun eh? Kulbaan ko pagkakitaan ako niya. Naunsa Mawal lagi. Kulbaan. Ikaw talaw di ay. Naunsa man. Kuyugan di ka sa ilani ng dilya. Aron may ila-ila ni mo ng daga na diya. Ha? Hayaan na ba eh? Ako rin mangitag paagi. Mabalik ako dito. Diaray mo soft drinks, migo. Salamat, miga. Ikon sa di ka ni Manang Dilya, miga? Iya akong pagumangkon. Mo ba? Di nakagikan? Taga Cebu man ko. Ni bakasyon lang ko din sa ilang ante Delia. Ako din si Bernard. Ikaw? Jenny. Naunsa man ko. Di naman hinong ko makatuga. Nagkaila mi ni Jenny. Nagsiga naman hinong kung mata nga nakungauna niya. Ay. Kagwapa gin niya eh. Ko malaman ang nadarama sa kung ika'y sa araw-araw ay Wala ka sa ko, ma. Asa man ka? Magto ko sa ilang ng Dilya, ma. Mabisita ka ni Delia? Mamo eh. Mamisita ko ang tiguang. Ay kisa ba dahil nang imo pamisitaan? Gawa man ay anak nga babae si Delia. Ang iyang pag-umangkon, ma. Si Jenny. Mayong hapon ng Dilya. Unsa may imong paliton dong? Kining wala lagi ko'y paliton lang. Kining doon na lang tako'y tuyo ni Jenny. Aw, si Jenny day mong tuyo. Unang, kining pwede nang. Oh, pwede kayo. Day, Jenny, di akay bisita, oy. Ni aligi ka, Nard. Oo, ako magkasamok ni Jenny. Wa man. Nga di ay, unsa di imong tuyo nako. Kuan Jen, kining may isulti yung tako nimo. O kinapanta nga dili ka masuko. Unsa man na? Muto ka ba sa ilang giingon nga love at first sight? Oh, mutuo man. Mao na gibati na ako ni Jen. I love you. Bernard. recorded by Radio Mo TV. Ayaw ka suko ha. Lisod man sa kaayaw gud kung akong pugan ang akong kaugalingon. Ako lagi hapon ang bagantos. Bernard. Ang tinuod kining taas ng panahon nga wa ko mubati og kugma. O mibalik lang ni sa diyang nakita ta ka. Oh. May paglaom ka ko, Jen? Nard. Bago pa lang ta nagkaila. Wa ba ko masuhito ni mo? O wa pasad ka makaila na ko singpit. Maong pasayloa nga. Wa pa ko ikatubag ni mo, Nard. Okay na, Jen. Nagkasabot ko. O ayaw ka bala ka. Makapaabot ko hangtod ka no sa kamaluin ako.
Bay, noon nga nakapanguyab na ka sa pag-umangko ni Nang Delia. Pero maulagi bay. O pagkusugta. Ah, sige lang, good. Anak, mag-ina. Tuwad lang, good. Sila pangalan ng pagbangko hindi liya, bay? Jenny bay. Ah, Jenny. Ay, palikabot, bay. Kay, maamot kong ditson kung maminyong ang Jenny. Jen, taod-taod na maging nga nanguyab ko nimo. Hangtod ba karon? O wa pagit ka maluin ako? Ang tinuod, Nard. Naluoy naman ko nimo. Kinakita man ako nga tinud anay imong tinguha na ako. Nasato pa, uyab na ta. Oh, Nard. Ako na kang gisugot. Salamat ka, Jen. Uy, kabutanan sa kong kalipay nga imo na akong gisugot. O, karon nga, uyab naman ta. Naon ta ko ihangyo nimo, Nard. Oh, ano sa mga Jen? Likayin na na imong mga barkada, ha? Ha? Nahibaw man ko ba nga may mga barkada ka nga mga palainom? Oh, Maumahangyo lang ko nimo nga likayin na sila. Kay makadaot na sa lawas ang inom. oh. Ay, kabala ka, Jen. Ako na buhaton. Maayo hinuon nga may uyab na ka. Unya ka sa aman mo magmeniyo, nak. Mama, uy. Bago pa kami nagkauyab ni Jen, minyo mandayon. Ay gusto magkut ko nga makakita na sa akong apo. Ay, lagi kabala ka, ma. Mahatagan ra lagi ka na kong apo. Lihay ka naman namo. Bay, Bernard, lihay ka na Bitaw, bay. Usab naman ka. Sukar No, na yun. uyab na ka. Oo. Pasensya gid kayo, mga bay, ha? Kuan manggod ka ng panahon na gid nga muli kay ko sa inom. Ay nga naman, bay, nga no. Gipog nga na ka sa imong uyab, ha? Nga lagi, bay. Oo. Ya, lisod masag kayo kung ako siyang supakon. Mao sad. Mahimo nang mag-away na hinuon mi. Mao, lisod kayo. Okay na. Ay, sabot na niyo, bay. Sige lang. Basta maon to. Kay bawal lang niya miha kung sa mo magbinyo kay muamot misyong kasal. Ha? Kasal? O, Jen. Gusto ang tanan ko nga magpakasal na ta. Pasensya na ka, Nard, ha? Pero, dili pa ko gustong musud anang butanga. Gusto na ko nga uyab-uyab lang una ta. Manuroy na lang hinoon ta aron malingaw ko. Ato na sunahan, Nard, oh. Nindot kaayo dito. Dali. Wow. Kanindot sa kong gibati nga. Migunat siya sa akong bukton. Uy, hala! Ice cream! Mamalita, Nard! Ay, Kapoy ka? kapoy kog linakaw, eh. Maayo gani kinakakita taga tong kalingkoran. Higda diri sa kong paabi. Aron mawa na imong kakapoy. Huy, imo man ko nang giapuha pang akong buhok. Ganahan lang ko. Ay, tuy! Mga hukay. Ano man di ay? Uyabon ta. Basig na yung makakita na to. Sa masuya lang. Hansa? I love you, Jen. I love you to Bernard. Kanindot sa kong gibati ka. Di kauban kami ni Jenny kaganina. Na-feel yun ako ang iyang pagkakos. Ha? Mupauli na ka sa Cebu? Honored. Imo kong biyaan? Kinahanglan ako mabalik sa akong bana. Unsay? Unsay pa na? Bernard, pasaylo ako. Wa ko masulti ni mo bahin ini. May bana ko nga tuwa sa Cebu. Og nag-away lang mi. Maoy hinungdan nga naabot ko din sa ilang Ante Delia. Unsa?
Pero nagkontakay na mi sa kumbana. Og okay na mi. Mao kinahanglan ako mobalik sa amo. Ganong imo man gibuhat ako dyan. Ganong imo man kong gipahigugma. Wala lang unta ko nimo. Pahigugma kay imo naman gihapon ko pasakitan. Imo pa kong biyaan. Nakatunas ako sa paghigugma ni Monard. Sa mubo nga panahon nga nagkauban ta. Nadutlan ako nimo. Pero pilion nato kung unsay husto. Maong sorry. Kinahanglan ka na akong biyaan. Sakit na ni gibuhat ni mo dyan ay. Sakit ka ini. Ingon sa midat og nako ang kalibutan sa akong nasayran nga dako dayong minyo ang babae nga akong gimahal. Sa pagkakaron, nagpabilin pa kong ulitaw o nawadan ako gana nga makigrelasyon pag-usap. Kani mo Jenny, kung namati ka man karon, manghinaot ko nga malipayon ka sa imong kinabuhi karon o gusto lang ko nga mahibaw ka. Nga hangtod karon, mahal paghihapon ti ka. Dinhi na lakutob ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Wow, di ko bilib ni Jonas. Di ka siya mapuwala hatag mga buwak ni mo kada adlaw. Ambot lang ani niya, uy. Sige man, ugasto di rin ako. Delia, sugta na lang gina si Jonas. Kung pa di ka makakita sa iyang kamaayo di animo? Ang effort pa niya, oh, grabe, ang bongka. Nakita man. Pero, medyo nagduha-duha pa mangyog ko, eh. Why nga naman? Ha, nano? Tungod kay nana siya'y anak mo ba? Dili man. Pero, basin og magsamok pa niya na mo ang iyang ex-wife pa. Maunay akong gikabalakan kaayo. Wala gi kay angin kabalakan ana, Leah. Gilihok na namong among annulment. Jonas, O kinila mayo timan eh. Hatagan tig assurance nga dili mahimong problema nga akong ex natong duha. sure? Sure. Ug nahibaw na siya nga wa na may chance. Dili ug dili na ko makibalik pa niya. Kung mauna. Okay, sige. Tuhuan ti ka og... Og unsa? Og gisugot na ti ka. Tinuod? Yes, Jonas. Yes. I love you, Leah. I love you too. Love, birthday ni Adrian ugma. Ato tas bahay ha? Ha? Mauwaw man ko love, uy. Sus, nga nung kunitang mauwa man ka. Nga, nakaila naman sila si mama ni mo. Gusto na ako nga naa ka sa importanteng adlaw na ako ug sa akong anak. Sige, love. Maayo kay nakatambong ka, Leia. May daddy kong gift para ni Adrian, tita. Sige, ibutang lang diha. Ako nang tawgon si Jonas. Hain man di siya. Nagpicture-picture silang tulo ni Jessa og ang bata. Mao ba? Sige, magpaabot lang ko diri. Sorry, nalugay ko. Saon nga na busy pa manggug ko at man sa mga bisita gud. Sa mga bisita ka, ha? O ni Jessa? Ha? Sa ko nang ipanulti nimo? Wala lagi ka magsulti na ako nga ni Adis Jessa. Kana mahibuong pa man ka nga ni Asia. Nga mama man siya ni Adrian. Bisan na. Magsulti lang gid unta ka.
Okay, sige. Sorry na. Nabisi lang sige ko mao nga wa ko magkapahibaw nimo. Nakasabot ko. Ha, sige na. Pag-enjoy sa adlaw sa imong anak. Ay, mao ba? Na si Jessa? Oh, Pero okay rin uy, sabtan na lang na. Birthday man sa iyang anak. Karon na na, day. Mapasagdi na lang sa... Pero sa sunod, kung di na gani involved ang ilang anak, unya nagyapo na siya, eh di na na maayo, oy. Kinahanglan na yun ni mong bantayan si Jonas, anak. ug aron mabantayan ako siya. Ako sa inon nga mag-ipon na lang mi. Way problema na ako. Sure ka? O lagi. Kanang wa ka mapugos ha? Oh. Mas gusto sa nako nga pirmi natin kang makita. Uba dayon. Ani na kapuyo, ha? Oh niya, kumusta man? Ha? Okay naman kayo nga mong pagpuyo, day. Og naning kamot sad ko nga hatagan og spice ang among relasyon. Bisan og nag-ipon na mi. Surprise! Oh, Congratulations sa imong promotion, love. wow. Salamat, love. Kumplito magadi mong tanan. Ikaw mo'y nag-organize yun eh. Oh, love. Wow. Thank you. Si Jisa, gi-invite ba ninyo? Ha? Recorded by Radio Mo TV. Love, sorry na ba? Kanina pag iko ni mo watag da. Nganong tagdon pa mantika nga lahi man imong gipangita. Naamagod si Adrian. O nga nagtuo ko nga gi-invite po ninyo siya. Love, sorry na. Please. Sige, good. Basta ha, dili na gyud ko gustong mausap pa ni, ha? Dili na. Promise. Pinuang na na, oy. Red flag naman ng ingon anak, day, oy. Day, Ako pa ni mo, no? Di lang ko magpaabot nga mo grabe pa na. Buwagin na na, oy. day. Samtang kaya pa nako ang tuso nako. Ambot ba lang, kamarfok bayanin mo, oy. Bahala ka. Haya-haya dodo nga. Bakasyon naman. Ha? Pwede, ani ko istini mo? O bito ko klase? Ha? O, mangutana sa tang titalian mo. Ah, pwede ra uy. Nganong dili good town. Yay! Thank you, tita. You're welcome. Unsa ka kun mag out of town ta, love? Kidan tulo ni Adrian. Sige. Lipaya. Sige, sige. Ako'y bahala og book sa atong stayan. Okay na, nakabook na ko. Karong weekend na. Thank you, love. Ganahan ko nga mag-enjoy tang tulo ana. Ipaniguro na ko nga mag-enjoy kitang tulo ana. Maligo sa kulab ha? Ah, sige, love. Kanina naman to naligo si Jonas. Tukaya po na human. Ah, iyang phone. Love! Nay na nawag! Oh, kinsa man din ni? Oh, si Jessa? Unsa makituyo ani niya? Ako na late back. Hello? Leia? Ikaw ni? Oh, naligo para ba si Jonas? Nga naman di unta. Pwede rag ako nalimusulti niya si Montoyo. Gusto na ko magpahibaw.
Di ba magbakasyon man mo? And gisultian ko ni Jonas kung asa mo nga resort magstay. Sakto, kay na ako'y voucher dito. Og, adto ko mo stay. Timing kayo. Unsa? So, see you there. Oh, agko nun ako nga ako mo'y nagsulti niya. O, siyempre, paibaon ako siya kay inahan man siya sa... Sige lang kag ingon nga inahan si mong anak. Mao ka na hinungdan? O ba sinagwa pa ka makamove on niya? Lia, Siguro, kung natagan mong chance ka magbalik, nga mo atras sa giprocess ninyong annulment, makigbalik siguro ka niya, no? Lia, please. Ay na pagsulti, anak. Sige. Once and for all, Jonas. Gusto na ako nga imo siyang pugngan nga mo bakasyon dito. Kay kung dili, kita mo atras sa bakasyon. Dili ta mo padayon. Sa man eh, dili ko makabuot niya, Lia. O dili siya ta pwede nga mo atras sa bakasyon kay dan refundable ang tanan. Mao ba? Ako kun mao na. Sige. Magbuwag ta. Unsa? Dili na nako kayang magpasensya pa, Jonas. Oo, mahal ti ka. Pero obvious man nga wa ka magkinahanglan ako. Nga hangtod karon si Jessa gyapon imong gikinahanglan. Lia. Pagbalik mo, og ayaw na kong samuka pa. Put away the pictures, held them till I'm blind. They kept my hope. Sakit man para nako. Pero dili magmalinaw na nga kung huna-huna o kasing-kasing kung magpadayon ang among relasyon ni Jonas. Daghan kong mga pangutana sa akong huna-huna. Og siya mismo, wa may bawag unsaon niya pagtubag ang tanan. Maong mas gipili na lang nako nga magbuwag mi, aron mausara ang sakit. Karon, nag-move on pa ko. Og dili pa gyud ko andam nga musod sa laing relasyon. Dili na lang kutob, og daghang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kito mga higalang kaagi ni Leia nga taga Kinasangan Pardo, Cebu City. Uban sa awit nga iyang kipangayo, awit nga naguluhan, Art of Letting Go. How do I Ang mong kaagi gibahatan na doon sa radyo ni Carol Marihikain o gabos sa direksyon ni Priscilla Raganas. Kamuusap mga higala at mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada. Sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sakawit. I-address lang nining tulaminun, handumanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamina. part of all? Wa naman lagi ko makakita ni Jeff nga mo anhi din his ato, nak. Ambot ma, mura man siya ni cold na ako. Uy, tingalig doon na nailain. Ma, Pero kung naa naman gud gani, nak. Pasagdi, uy. Daghan paglalaki diha. ma, Sorry, Elaine. Makigbuwag na ko nimo. doon na nilain. Wa na ko tuyo, Na full out of love lang yun ko nimo. O kung ipadayon na ko kung unsa may naa na to, mas masakitan ka lang. Mao ma. Kung mauna, wala ko'y mahimo pa. Lisod bansad ko na pagbati na nato may atong pugngan. Usa ba? Hayop ka? Naibaw kang naiuyab ang tao? Pero ikaw, gitintal gini mo siya. Sir, mahimo ba gusto na?
Ayaw pang itagubot din eh. Okay, sama ka? Uyab ko niya. Ay, ex na lang di ay, kay bago lang mi nagbuhag. Mas maayos ang gibugan mo. Kaya walay ayo. Ano kung kayo kung magpagpadaka sa mga tao nga sama na? Gwapa na ba ka? Og, hoy, ikaw. Sige. Paglipay mo maayos sa akong ex. Wa na ko'y labot pa ninyo. Jober man ko ninyo gitonto. Kadiyot lang. Sa ato pa? Dugay naman yung gibuang? Oh, wala ka may bamis? Hagbayar kang gibuang nga niyawi. Nila sa kong ex. Muni angay ni mo, Jeff! Tubig ko. Para mo kalma ka. Salamat. Hangtod karon, nagprugya po kas kalagot ka naguna-una nila. Mga hayop sila. Ako, dugay na akong nagduda. Pero karon pag ako maklaro nga akong duda kay napatugan magina akong ex kaganina. Mga salpahis. Ako des Maki. Elaine said ko, Okay ra nimo nga makig-friends ko nimo? nganong dili good. Thank you, Ellen, nga nakikita ka na ko ron. Wa man sa ko'y lingaw. O niya, rest day pa dako ron. Parehas deta. Okay ra nimo. Manuray ta. Humana to pangapi. Oh, sige pa. Wa na ba tayong manghilabot na to kay parehas matag single. Maog yun. Nak, unsa man. Nagsige naman lagi mo kuyog-kuyog anang Maki. Uyab na mo? Dili maoy, friends rami. Friends bitaw pero murag padong naman na sa pagkadili, friends. Murag nagkalawom naman gina inyong panaghigala. Ma, Ako, wako'y supak kung pananglit na anak kay ma-feel anang tawhana. Pero pag amping kihapon, ha? Di ka nabaya kang gipinuangan. oo ma. Recorded by Radio Mo TV. Ha? Pasuyaon na to tong mga ex? O, Ellen. Aron ba makabawas ta nila? Wa pa di ka makamove on sa mong ex? Ano ikaw? Naka-move on na di ka? Murag. Murag? So, dili pa sigurado? Ambot. Si? Kaya ang tinuod, napakay na feel. In denial lang ka. So unsa man? Go ka sa akong plano? Nga unsa? Magpa-as if ta nga uyab tang duha. Maki. Oh, Maki? Babe, mayo kay out na din mo? Wa man ka mag-text na ako nga maanhibad ay ka. Siyempre, surprise. Sabay lang. Kay na ang atong mga ex. Doon na ba yung building ng trabahuan sa akong ex? Elaine? Elaine? Jeff? Maki? Kamu na sa ex ni Jeff? Ngano? May problema ba? Oh, Dali na, babe. Ato na ta. Sige, babe. Kita ka silang naong. Parang nadismaya. Lagi. Uy. Nga naman ka? Wa raman. Oh. Ya. Ice cream. Ganahan ka ice cream? Dili ra. Mauli na lang ko. Nga naman ka? Mauli na lagi ko. Ellen. Kapila naman na nagsigig panawag si Maki nimo. Pasag din na siya, ma.
Nag-away mo? Wa man. Unya? Naunsa ka man di ay? Nganong dili ka man mutubag sa iyong mga tawag? Dili lang ko ganahan, ma. Nang luod ka niya? Huwag ko siya klaro, ma. Sige siya pakiguban ako. Nagtuo kong ganahan na siya na ako niya dito. Wa pa siya makamove on siyang ex. Mayo. Oh. Uy. Si Maki ron? Ha? Ano man ka? Dili man ka motubag sa akong mga tawag? Nga no? Obrigado ba gud kong kabago ng imong mga tawag? Ellen, ano sabi problema na to? Problema na to? Noon someday to? Ganong mura makag naglikay na ako? Naglikay? O gano'ng mulikay man ko? Doon na ba day kita? Wa gani. Pero ano imong kong gilikayan? Lalaki man ta ka. Pero banhid man ka, Maki. Ellen, Mahimo ba? Kung wa pa man di ka makamove on si mong ex, pakigbalik niya. Kuha siya balik. E sige, samok na ako. kung kisa may nag-ingon nimo nga wa pa ko makamove on. Klaro nga na. Kisa ba sige na ko ikakuyog? Ako? Ako? Kay gigamit ra ko nimo. Nasayop ka. Tungod kay ganahan ko nimo, Ellen. Ganahan kay ko. O bugo kay si Jeff. Nga gibaylo ka niya sa lain. Maki, Gusto na ko nga iparealize niya. Mismo nga bugo siya. Nagibiyaan ka niya. Maki. Mahal ba ko nimo? Kay kung mahal ko nimo, ato na lang ng tinudon. O isa na ako. Dili ti ka pasakitan. Pwede ba ko manguyab nimo? Taod-taod ako napaabot na moingon ka, ana. Kung mao, kita na. Oo, Maki. I love you, Ellen. I love you too, Maki. Wa ko magdahom nga akong first heartbreak, mao di mag-lead na ako sa akong forever. Karon, minyo namin ni Maki og naa nami umaabot nga anak. Dinhi na lang kutob. Daghang salamat, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao ka mga higalang kaagi ni Ellen nga taga Cebu City, bantis sa awit ngayang kipangayo. Awit ka nag-ulahan, bakit di tutuhanin? Ang mong kaagi gibuhatan na doon sa radyo ni Jelly Haka o gabos sa direksyon ni Priscilla Ragadas. Kamusta mga higala ug mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang ni Inig Tulumanon, handumanan sa usa ka awit, care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, dagang salamat sa inyong pagpabina. I love you, Carla. Ron. O, na tinuod, Carla. Love di ka. O, manginaot ko nga dawato ni mga akong gugma. Nga nang malimod man ko nga. Ang tinuod. May gusto sa ko ni mo, Ron. Kung mo na, imo na kong gisugot. O, Ron. Uyab na ta. Salamat, Carla. Salamat, gigayo. Magsige man lagi nag-anhis ron-ron sa ato, Carla. Unsa man, nagkasinabot na mo anak niya. O, ma. Uyab na mi.
Isay ni kauyab. Ay, kini si Ronron o kining imong anak. Oh, mau ba? Uwa kay supak nga nagkauyab mi ni Ronron pa? Kung ako'y mo pangutanon, di jud ko ganahan ng ron-ron kay ang bugiruan ko ana. Pero kay kagusto man kaniya, wa mi mahimo. Dawatan niyo. Chocolate? Oh, Nga nung gipalitan man ko nimo ini. naibaw mong gugong nga ganahan kay kag chocolate. Maong ipalitan ti ka. Salamat Ron ha. Oh, yun na. Mingaw mo lagi sa inyo. Asa rin mong mama ug papa? Tuan na sad, nag-uma. Oh, mao ba? Mao di nga ikaw rong usa din eh. Mm. Car. Mm. Dugay-dugay naman kita nga nagkauyab. Pwede ko mag-kiss ni mo? Ha? Kuan Ron, Sige na, Car. Kiss ra bitaw. kiss ra ha. O lagi. Bantay bitaw. O sige. Sige na, kiss na. Kiss lagi ko sa uyab. Uy, sige na, uy, buhiin ako, uy. Sige pa mong gagakos na ako. Oh, Aragod. Ganahan pa ko mag-akos ni mo. Ron. Uy, ikaw ba sakto na kuno, Bin? Gara sa ganda. Kasagdi lang ko sa kumbuhaton ni mo, Car, ha? Ganahan pa ko mag-kiss o mag-akos ni mo, Car. Oh, naon sa man ka? Alkansi kayo ko ini. Ha? Ano man? Nakuha na nimo ang akong pagkababae. Oh, ano mo di? Basig mamabtos ko ron. Oh, mamabdos ka? Magbinyo gud ta. Bantay bitaw ha. O lagi, ako na isadi mo. Hala, tulo naman kabuhan nga wala ko rekla. Oh, basin umabtos na ko. Magpalit ko og pregnancy test. Aron ako ni maklaro. Inuo ko. Positive. Oh, kinalang may bawa ini si Ronron nga mabtos ko. Recorded by Radio Mo TV. Oh, mahinuon nga mabdos na ka. Nalipay ka nga mabdos ko. Uy, lipay kay ko. Kay makakita na niya ako sa kong liwat. O niya, unsa may plano ni mo? Buhato ako sa inyo. Mga tubang ra ko sa imong mga ginikanan. Unsa? Mabdos ka? Oo, ma. Kung si Rondo nagabahan. Opa. Uya, o may plano niya Rondo na ng imong kahimtang. Muari ra ko na siya pa kay mga tubang siya ninyo. Sa kasimanan naman may pinaabot ng Rondon. Wa ba lagi siyang pakita di sa ato? Nahibuong sad bitaw ko pa nga nung wa si mo ani. Susihan na oy Carla. Kay basig isibata na ka ato. Wa naman din ni si Ronron, oy, samo. Ha? Hain man ni siya, te? Gapon pa gyud sa nilarga kauban sa iyang mga amigo. Asa man sila paingon? Mga tuman kuno to sila sa Manila. Hunsa? No, ha? Tanawa. Tanawa. Gasipiat ba ko? Gisibatan ko ni Ronron, ma. Ay, naghilak-hilak na Carla. Ang mugos mga ng tao nga way gusto mo. Salbahe siya. Iyalan di ko gipalaom. Salbahe siya. Kalimtin na tong tawhana, oy. Oo na. Hilak-hilak niya.
Ang pingi ng imong gimardos kay ni Arami nga mutabang nimo hangtod na sa imong pagpanganak. Ha? Mangita kag trabaho? O, ma. Aron na ako'y mahatag sa panginahanglan sa akong anak. Maong mamalihog unta ko ninyo ni Papa sa pagbantay sa akong anak, ma. Asa masab ka mangitag trabaho? Dinihira sa ato, ma. Na may bagong tindahan nga ni Oped din sa ato. Ako lang suwayan, basin madawat ko. Nala, sige, ikaw ang bahibaw. Kami nalay bahala nga mo bantay sa among apo. Ay, salamat din taon. Nakasudan ko trabaho. Makapalit ko sa panginahanglan sa akong anak. Hi. Oh. Bago ka din eh? Oo, ganiha pag ko nagsugod. Mao day nga karon pagi ko magkakita nimo. Today ako si Noel. Maintenance ko din sa mall. Unsa day panganay mo? Carla. Ay, salamat. Out na gitawon ko. Makarelax na gyud ko inig-abot sa bahay. Carla? Uy, Noel! Ikaw mo gaday na. Pauli na ka? Oo, mapauli na ko. Sa ka na lang din sa motor. Ha? Ayaw lang, uy. Ikaw ba? Ayaw kong hadlok na ako. Di bitaw ko daw tang tao. Sige na, sakay na dire. Aron nga makapauli dayon ka. Oh, sige na lang, uy. Salamat din sa paghatod, Well, ha? Ay, pasalamat, oy. Di na ka magkausabog sakay. Asa din inyo, ha? Naari na sunahan. Kining car. Hmm? Ano gani imong cellphone number? Kumusta man si Dudong, ma? Ay, bago pa lang yun nga natug. Ug ikaw, kauna tiha, aron ka makapahuway. Sa man tong motor kay imong gisakyan, Carla. Di man tutagin din sa ato. Maintenance to sa mall nga akong gitrabahoan pa. Iyara akong gihatod. Basig asa na padong ang hatod-hatod yan nimo, ha? Pa, Pag-amping in taon, nga di na ka masayo pag-usap. ay, salamat. Naka-relax na ginin taon ko. Kinsa man ni text na ako? Hi, Car. Si Noel ni lihog ko og safe sa akong number. Si Noel man din ni nag-text na ako. Ako na lang ning save. Musta man ka? Gwapa gihapon. Anak, yun. Karong panid to ba? Watong teka, ha? Nga naman? Dungan tagpanid to. Agong taya. Salamat ha nga nakigdungan ka na kong panid to. Well, Oo. Saman? pwede mga tana? Ano saman na? Nga nung maayo man kaayo ka na ako. Gusto kang mahibaw? Oo. Kay special ka na ko, Carla. Noel, Hangtod ka na sa ka maluin ako. naunsa man ko.
Magsige naman hinuog samok sa una-una si Noel. Naigog man ako niya. Kar, kumusta naman ito kung gingon mo? Noel, wa pa ka makailan ako. Wa pa ka mahibaw ko nun sa akong past. Wa ko ilabot sa imong kagapon. Ang importante na ako, mao ang karon. Dawaton gyapon ko nimo kun ingon ti ka nga may anak ko. Nga naman di eh. Oh. Mahal di ka, Carla. Pangdawaton ako kung kinsa ug unsa ka man. Andam ka na akong bakaslan. Salamat, Noel. I love you. I love you too, Noel. Parang biro lamang dumating ang Bisan pa man sa akong gidangatan, nakakita pagyapon ko og lalaki nga tinuod nga nagmahal nako. Dili na lang kutob og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kato mga higalang kaagi ni Carla nga taga Bugo, Cebu. Uban sa awit ngayon kipangayo, awit nga nagulahan. Ikaw na nga. ikaw na nga. Ang maong kaagi gibuhatan no duwa sa radyo ni Ricky Persuelo garing ug ubos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamuusap mga higala ug mga sukin ti paminaw. Kinasing-kasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kawit. I-address lang inining tulumanon handumanan sa kawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.